Mayong buntaga mga kapuso, sayra nato ang kalambuan. Sa gipahigayong si Viraa diha sa Dakbayan sa Karkar, pinaagi sa live report ni Femery Dumabo. Fem? Sisil ning mga orasa kining mga atleta nga nagtigi, nagdula alang sa football event dinhi sa Oval sa Dakbayan sa Karkar. Ang uban hinuno sab dinhi sa Oval and Sports Complex sa Dakbayan sa Karkar, adunay gipahigayon nga warm up o practice alang ni atong mga atleta nga mosalmot sa mga uban pang track and field activities sama sa lumba sa dagan ug sa long jump ug uban pa. Ning mahigayon na kinilang usang dula sa football ang gipahigayon dinhi sa maong Oval sa Dakbayan sa Karkar. Do karong hapon pa ang opisyal ug formal nga pagbukas sa Central Visayas Regional Athletic Association kon si Viraa 2023, pero gahapon gisugdan na ang pipila ka mga sports events. Gani gahapon lang sa unang adlaw sa si Viraa, duha na ka mga gold medals ang nakuha sa mga Minglanilla athletes nga nagrepresentar sa Cebu Province. Sa post sa social media ni Minglanilla Mayor Rajiv Inad, iyang gipaybaw nga si Ayon Mar Salingsing ang nakalangkat og gold sa 5,000 meter run secondary boys. Lahi usab nga gold ang nadag-an ni Ryan Kabugawan alang sa long jump category for sa secondary boys. Alas 5:30 pa lang Cecil ganihang kadlawon gisugdan na ang mga outdoor sports activities sama sa football kay daan nang gipaybaw ni DepEd 7 Regional Director Dr. Celestiano Jimenez nga kun magsugod na ang grabing kainit sa panahon sugod sa alas 9 sa buntag o di ba alas 10 sa buntag hangtod na sa alas 2:30 sa hapon o alas 3 sa hapon ang way ipaygayon ng mga outdoor activities. Kinaron pagproteher sa panlawas sa mga atleta, kalikayan nga makasinati og heat stroke ug uban pang sakit dala sa grabing kainit. Gitugan Jimenez nga magpadayon hangtod sa gabii ang mga outdoor sports kana kun maayo ang mga pasuga. Sama na lang gitugan sa usa sa mga tournament manager dinhi sa football nga nahuman gud sila og alas 11 sa gabii alang sa secondary ang dula sa football. Samtang ang mga indoor sports ang magpadayon sa naandan nga schedule. Anaa sa 6,525 ka mga athletes ang nisalmot gikan sa dulan 20 ka mga schools division sa tibuok Central Visayas. Ang makipigi sa kapin 30 ka mga sports events na sa Abril 29. Uban sa mga sports events ang gihimo sa Dakbayan, sa Naga ug sa Cebu City. Karong alas 4 sa hapon, Cecil, imbis nga alas 3 sa hapon, gisibog kini ngadto na sa alas 4 sa hapon tungod sa grabing kainit sa panahon. Sugdan sa usa ka parada ug isunod ang program proper alang sa opening sa si Viraa 2023. Gipaabot nga motambong sa Cebu Provincial Governor Gwen Garcia, lakip ng uban sa mga mayor sa nagkadiyang munisipalidad ug syudad. Ug ubang mga national DepEd officials, gisibog ang opening session kay nakadesisyon ang DepEd 7 tungod gihapon sa grabing kainit sa panahon. Sa pagkakaron, Cecil, mga indoor ug pipila ka mga outdoor activities ang padayon pang gihimo sama sa softball ug sa football. Samtang ubang track and field activities o warm up o practice lang ang gihimo ning mga higayuna. Agi sa pagpangandam kini sa himuon nga opening ceremony karong alas 4 sa hapon din sundan kini usab sa uban pang mga activities, uban pang mga programa diin motambong usab ang mga DepEd national officials karong hapon ug posibleng matapuson ang moong opening program karon ng gabi. Cecil? Good luck sa tanan natong mga athletes. Daghang salamat, Femery Dumabo.